Mga buhing santos, welcome sa atong CFD Das ning atong pangisgutan karon sa ikawalong nga anib mao ang The Seven Foundations of Christian Kingdom. Dunay 7 ka pundasyon sa hingpit nga paghari sa Dios. O kining paghari sa Dios, hingpit niyang paghari niining kalibutan, gitawag kini og Christian Kingdom. Ngano ba nga Christian Kingdom? Ang Dios nga Amahan mismo mao'y mitawag sa iyang anak. Hebro 1 bersikulo 8. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kanturan. And the kingship of Christ, si Kristo mao'y hari niining gingharian nga iyang gitukod. That's point number 1. Hebrew chapter 1 verse 8. Ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kanturan. And this throne is the kingdom of God. That's the point. O kini mulungtad hangtod sa kanturan. Number 2. Saga Daniel chapter 2 verse 44. Si Propeta Daniel padayag, mitagna, nga ang Dios magtukod sa iyang gingharian. O kining gingharian mulungtad hangtod sa kahangturan. O kini gituman ni Kristo sa iyang pagpakatao, he founded the church. Mateo 16, 18, 19. O kini mulungtad hangtod sa hangtod. Mateo 28, 19-20. O busa, nasab sa Mateo 16, 18-19. Mao kini nga ang paghari, ang pagdumala niini hangtod sa kanturan. Una karon, niini ka gipadayan nga kining maong gingharian unsa bay mahitabo nga duna may mga gingharian niining kalibutan, mga nagkanaiyang kagamhanan, the kingdoms on earth. Mingon si Propeta Daniel nga ang mga gingharian pagabuntugon kini, those will be absorbed niining gingharian sa Dios. And so nangatuman kini, the greatest kingdom mao ang Roman Empire. O si San Pablo mipamatuon nga kining mga political authorities and spiritual authorities shall come to an end. 1 Corinto 15:24. In other words, moabot gyud nga mga larag kini. And the kingdom of God gamao ang yang gitukod. Mao kini ang muhari mulungtad hangtod sa kahangturan, hangtod sa pagbalik ni Kristo ug dinhi ang fullness kahimpitan sa iyang paghari niining kalibutan. Ug mao kana ang giingon sa Revelation chapter 11 verse 15 nga kining kalibutan mahimo kini nga hingpit nga vinyo. This will be transformed. Kining kalibutan mao ang lugar sa hingpit nga paghari sa Dios nining kalibutan. And this earth mahimong sentro sa universal kingdom. Mahimong sentro sa multi-universal kingdom. Ang Dios niya sa kalibutan nagpakatao. Og niining puntuha, the fact nga iyang gipatuan og dugo pinakaimportante nga iyang plano matuman gayod nga kini mo'y sentro sa multi-universal kingdom. Ephesians chapter 1 verse 4 sa iyang plano sa wala pa buhata ang tao over Revelation chapter 11 verse 15. Ug busa ngano ba nga mao man kini plano sa Dios? Niya sa
Catechism of the Catholic Church, paragraph 1050. Ug unsa ba diay ang giplano sa Dios? Iyang gidayag, cleanse this time from the stain of sin, illuminated and transfigured when Christ presents to His Father an eternal and universal kingdom. Dinhi gipadayag nga ang plano sa Dios mao nga kining kalibutan mahinlo kini unya kini karon nga mahitabo nga eternal walay katapusan nga gingharian. O kining gingharian mao kini ang universal kingdom. Ngan karon ngano ba? God will then be all in eternal life. Walay katapusan. Walay katapusan. Ug busa unsa bay mahitabo kanato nga mga tao? Unya unsa bay mahitabo sa mga santos nga pagabanhaw na? Revelation chapter 4 verse 5, the first resurrection. Meaning tanan, nasairan nga ang mga santos nga pagabanhawon with glorified body sa second coming ni Kristo. Mao na kini ang makiuban na sa mga buhing santos. Unya karon unsa may mahitabo sa mga buhi? Niya sa Catechism of Filipino Catholics, paragraph 2048. Tinaw kini sa Catechism for Filipino Catholics 2048 nga kining atong lawas will be transformed, pero wa magpasabot nga ang transformation niini material to immaterial, wa kana magpasabot, kundili ang gipasabot nga mahimong spiritual. The transformation from natural to spiritual body does not mean from natural to immaterial. Wa kana magpasabot. The spiritual here rather means that the risen life, kining nabag-o ang atong kinabuhi, kay kaniadto patay ang tao sa relasyon sa Dios. Mao na nga mabanhaw ta sa relasyon sa Dios. Og niining higayuna karon unsa bay mahitabo niini? Dinhi gidayag sa 1048 nga giingon, the Holy Spirit dominates bodily existence. So ang Espiritu Santo mao nay maggamando hingpit gyud sa unsa bang paagi. Giingon kana ni San Pablo Roma 8:6 nga ang atong nerve cells, 100 billion nerve cells, mapuno kini sa espirituhanon. Meaning, guided ta sa kinatibuk-an nga divine plan, divine will, and divine laws. O kining tanan, masud kini nato ug mao kana ang atong pundasyon ngadto na sa hingpit nga paghari sa Dios in the Christian kingdom. Ug busa unsa pay mahitabo? Mao na kini ang giingon nga eternal life. Mamatay pa ba ang tao? Diha sa Revelation chapter 21 verse 4, wala na'y sakit, wala na'y kamatayon, ug matuman kini. Busa niya sa gipadayag, true and subsistent life consists in this: the Father through the Son and in the Holy Spirit, pouring out His heavenly gifts on all things without exception. Thanks to His mercy, we too, men that we are, have received the inalienable promise of eternal life. So kita gidestino sa Dios nga magkabaton niining eternal life. Ug unsa ba ang eternal life? No problem sa mga nangamatay nga mga santos nga banhawon sila.
Kay diha sa Ezekiel 37 verse 1 to 14, 1 Corinto chapter 15 verse 1 to 58, suluban man sila sa glorified body. Ang mga buhi kita, dili man mausab ang atong lawas, kundili mapuno kini sa grasya. And the process of spiritual resurrection nagasugod sa dugay ng panahon pa ni Lolo Noe, hangtod na sa pagkatao ni Jesus, hangtod na yang gitukod ang yang simbahan. Ug busa ang promise ga eternal life, ang kinabuhi nga dayon. This eternal life in Christian theology is not merely an unending duration of life after death. Dili lamang kana nga walay katapusang kinabuhi human mamatay ang tao. Apan unsa ba? It is the present qualitative experience of knowing God and Jesus Christ. So duha ka aspeto ang nangamatay nga pagabanhawon ug ang mga buhi. It is a gift of God's grace initiated through faith. O meaning tanan, offering intimate relationship with the divine that begins in the present. So ang eternal life, ang kinabuhi hangtod sa hangtod, gipadayag kana sa Revelation chapter 2 verse 5 nga mahibalik ang paraiso. Ug diha sa Revelation chapter 3 verse 5, ang atong ngalan dili mapapas sa libro sa kinabuhi. In the new heaven and new earth, sa pagbalik ni Kristo, mahitabo na walay sakit ang mga tao. Dili na masakit. Ngano total na kausapan. And therefore deathless society. So the eternal life, intimate relationship with the divine that begins in the present. Nagasugod mo na nga pilgrim church kita, nagabaklay para mudaog. Diha sa 2 Timoteo chapter 4 verse 8. Unya, it continues into eternity. Gamao kini ang umaabot nga kinabuhi, the final destiny. Ug busa nining tanan, the theological foundation nini karon nga eternal life is the atonement of Christ and is the highest state of happiness and glory. So mao kini nga dahumana ang portion of responsibility ni Kristo to conquer death. Buntugon ang kamatayon. Mga kana sa 1 Corinto 15 26, buntugon ang kamatayon, the last enemy to be conquered. Ugon sabay mahitabo niining Christian kingdom ang 7 ka pundasyon sa hingpit nga paghari sa Dios niining kalibutan. The 7 foundations. Diri sa Revelation chapter 4 verse 5, dunay 7 ka mga the 7 lamps mao kini were blazing. These are the 7 spirits of God. 7 ka mga suga mao ang 7 ka espiritu sa Dios. Niini karon 7 ka mga suga nga mao kini ang ipasiga niining kalibutan. Ug mao'y kinakatumanan sa Revelation chapter 11 verse 15, ang hingpit nga paghari sa Dios nining kalibutan. Ug ngano nga 7 ka espiritu, 7 kini kahaligi, 7 ka pundasyon in the perfection of God's kingdom. Una, spiritual foundation. So sa spiritual foundation of the Christian kingdom that will last forever, it is the church that Christ
has founded. So kini karon nga simbahan nga gitukod ni Kristo nga mo'y punuan sa iyang hingpit nga paghari. Gikuso-kuso kini pagayo sa 49,000 ka mga Protestant religions, plus 10,000 ka mananan Christian religions, and thanks to the Catholic faith defenders for defending the Christ-founded church, for defending the kingdom of God. Apologetics. Mao kini ang unang pundasyon sa hingpit nga paghari sa Dios. The first foundation of the Christian kingdom is the Christ-founded church. Number 2, mao ang moral foundation. Ang moral foundation mao na kini ang application of the fruits of the Holy Spirit, ang bunga sa Espiritu Santo. O kining bunga sa Espiritu Santo, ubanan kini sa mga gasa sa Espiritu Santo. O kining mga bunga sa Espiritu Santo, the principal 12 fruits of the Holy Spirit, Galatia 5:22 ngadto sa 24. Mao kini ang moral foundation nga magtubot gikan sa kasing-kasing